那国都我们超没讲的呢，国都超没讲的。这稳了。咁啊，就唔知跟後。每些國都 medical team 喺那個每些Scorpio 的我哋話 port 可能 U 個 beer 個嘅嗰個可能冇意思。asi na kayo no? Na tahu na lapta. Siko. Adu krino di. asi kayo no yung siya. Nampak tak? Hay na kan dia mati na. Orang ni hay na ni dia zau dia ni. Hay na pura kuni ko hay ada. Hay na ada sabi ni lah. Sabi na si. 사실 항문이 안 열리더라고. Dua hang mi phép tao là mi phép tao asi siya karipon do hay siya miyaming mina siya. Pasal na tam na yang siya, pasal na tam na yang siya ko. Mi lang kan mi phép tao là ngọc chim mi yang này này ba. Unconscious ka han bagi siya ko. Confuse tao kan betul. Si container di tungan ba mali? Aduga manong na ko. Pot ha pa mali ba? Container di tungan. Asi kayo mamangi paper kasi lo ilo to. Asi Dynamic sign hay na di ba? Auto guard hay na di ba? Maming do. Jadi Google search to tadi phone na hai betul. auto guard coated clean. Bro, si manong na kayaw bra. Di benda paling nampak nampak neo. Nah, medical team hari nang sakit dong, nak ko. Hoi, adu di nulu thar hoi bang hoi nak ko. Kutu medical team thar hoi bang nulu. Adu nulu yu kuba, adu ta bu ne ko. Nah, pasan na siya na hayo. Nate asi packing siya sulod tip siya pasan na napiye ko. Mamang da ko, ako'y loy lo thok re ko. Loy lo thok re ado asi manong na kayaw bra. Khangde. Ado di nang khangde na gari si tawrak bra. Khang na thau ba ya bra ba gari do. Karno. Lau je. Lau. Hai ro. Ai ki office ka tak. Chen kan mani ko ama chen gram ne ama chu chen na he chen la banan.